Una, may hapon ka rin mga pastor, no, pag-usap mo. Daratong, Unang pangutana na presidente. kapalingon ka, nagwali makakasunod yung balita. Ang pangutana ni mo, sumalat sa Lucas Kapitulo 24, versikulo 47, kinahanglan nga isangyo pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paginusol o pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Ang pangutana nimo, kung ikaw nagwali sa maayong balita, asa man nagsugod ang imong pagwali, sa Jerusalem o dili lang sa Panagos City? Kani! Muna'y pangutana o kanang gatuon pa. Langit ko, ikatubang. Ang iyang pangutana, asa man gikan ang imong iwali. Asam din ikan. Mga sinulat man yung gikan Jerusalem. Mamang ang maing balita nga gikan Jerusalem. Di man ang maayong balita man ang gingon diha, ang maayong balita iwali sugod sa Jerusalem. O na nakaabot man ang maayong balita din Isa nagdala. So, gusto pagin nimo nga muadto lang yung kong Jerusalem aron magsugod ko dito. Nasa ko na. Dili na, siyempre, kaya naabot naman diri. Nasa ko na bro. Oh, Nasa ko na. so bago na to, Namula na. Wala, namula. Kani na. pagbaw. Nakahatag og pansin kung imong giingon ganihan na nakuha lang nato ba nga magtutuon sa tumutumutan na duwa ka kabantay sa iya ha. Nakita man yung sa kamatano, di ba sa mga Biblia? Tama dili. Nagsugod sa Jerusalem. Karon ang pangutana, asa ka nagsugod Panabo? Ina karon asa? Dili pa tumoy akong pangutana. Kay ang akong pangutana, kung ikaw ang imong pagtudlo pagwali nagsugod sa Jerusalem, karon unsang tuiga tong nagsugod sa Jerusalem sumala sa Biblia o kinsa ang nagdala diri sa Panabo? Kani. Maunay. Ang giingon sa Baguhay na po. 47, paminaw nga dili tao ang giingon nga sugod sa Jerusalem moabot diri. Oy! O sa nga? Paminaw mo. Tag Ang nahulog. ayong balita, basahan ko sa Biblia. Kinahanglan ang maayong balita iwali sugod sa Jerusalem. Unya kay Isa ng dala gani. Isa may nagwali. Kinahanglan pa yun sakay ko Jerusalem, ato ko Jerusalem. Maton Oh, siya bro. pag-iyon. Dili ikaw nang gisugo. Karon pag-iyon. Pag-iyon ha. Panglakaw mo. Gusto mo tuman? Ipanglabay ng sakyanan ninyo paglakaw na mo. Kaya naman, gusto man mo inulan ng kuhan. Mayong balita ang gikan dito nakaabot diri, isumpay na punta, nagwali na punta diri. Kaya naan naman diri. Alam nga gumusakay pa kong airplane kay pasuguron ko nimo dito. Pinunto na. Basa sa buhat 10, versikulo 34. Naay versikulo ato yata. Basa. Buhat 10, 34. Kumanong ba sa follow-up question? Katulad ni Masahod para dili siya kaingong akuan. Bayas. Buhat 10, 34. Si Pedro Mingon. Edwin 35. Lagi 34, lagi Edwin 35. Buhat 10, 34, kantos 35. Si Pedro Mingon. Karon na ilakunan ang Diyos walay pinalabi. Ang madlukong kaniya ang nagbuhat sa matanong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Bisan, padayon. Sa 36. Nasayag na mo, may bisan din eh. Asa na yung mga bisan niya. Si Pedro Mingon, Ah. nailako nga ang Diyos way pinalabi. Ang mahadlokon kaniya nagbuhat sa matarong iyang dawaton, walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. O, ibase ko man Oh, sa uban nga ubad, gingon dito bisag tagadiin pa siya. Nangutang-utang.
paluwag na, unya nga, paluwag na. Okay, sunod na dili na lang kong palapin, walang lisod na sa tubag. So, panguntahan ako mausap. Sumala sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 15, matod ka dira, kinsa may muwali kung walay nagpadala. So, dili tayo ka makawali kung walay nagpadala nimo. Ang panguntahan nimo, kaya ikaw nagwali man, kinsa may nagpadala nimo diri ah. Ako sa pagkaon sa pagkakunit ang tanan, kung nabagit Bible ang isgutan ni Sinarian, buhat 14, nato sa 17, sa 16. Ang makakulit sila, apan unsaon man nila pagsangpit na niya kung wala sila mutuo. Kung unsaon man nila pagtuo kung wala nila hidong ang mensahe. O kung saan man nila pagkadungog kung wala kiniwali. O kung saan man pagwali sa mensahe kung wala'y gipadala nga magwawali. Kumbaga. Duha ka matang sa pagpadala sa Diyos. Na ay gipadala sa Diyos nga literal gisugo gid sila. Ikaduha, na ay mga nagwali nga pinaagi na sa pagtuo. Patay ang pagtuo kung di ka mamuhat. Kita nito o man ta, mamuhat ta. Inos Kristo. Juan 14 versikulo 12. Sapagkat tinuod ang nituo kanako magabuhat pa o labaw pa sa among gibuhat. Pinaagis pagtuo nakasangyaw ni. Oh. Last question. Last question. Last question, talaga yung simbahan nga gitukod, ba ba na ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoong Kristo diya sa Mateo 16:18? Branch. Very good question. Very good daw. Branch. Mao dili categorical Dili man ta pwede nga magtukod. Ha? categorical question o dili lang mao. Dili ko mo ingon nga nagtukod kung simbahan niya. Ha? Kaya ang ginuura ang magtukod o simbahan. Brans na Brans. Nigamit siya mga tao para makaskailap ang iyang simbahan. Ano na po Oh. Pari ako dire. Kano sa aban ni Anhis Cristo nagtukod anong santo ninyo diha. Ah! Tanaway ang registration, di ba? Wala kasong pay lang mo. Oh. Kung palihon ng pangutana sa Okay, kwento na. Kwento ng mga fake leader. Kinsa may dita di Jerusalem nga apostoles nga nagsugo ni Santo Tara Papa. guys, seminaryo guys. Sa Sino? taga Surigao ni. O Shout out taga Surigao. Wala dingon nga Surigao. malas ko kaya ako'y kaaway ninyo. Dili sa masagot, brother na. Oh, 5 minutes lang, okay. Sorry. Alam, uli na siya. Pagtuon, itong maayo dong. Ah! Oh,